sa karon ang adlaw sa pagdaig tumboy nga Dios, atong ihatag atong kusog, atong pinaka best diya sa pag-awit, pagsaya, pagsinggit, pagdaig tumboy nga Dios. Amen. Before ta magsugod ato sang iduko atong mga ulo, magbungat sa tayong mga pag-ampo dastong amahan. Yes, Father God, Lord, salamat kay Lord Jesus, nitak na sa kabuntagon, Father God, hinaabot yung mga katawhan na safe and sound. Salamat sa gugma, Lord God, sa kinabuhi nga imong gihatag kay namo, Lord Jesus. Salamat sa kusog, sa protection, Lord God, hinaabot kami ng dapit, Lord God, na walay kakulian, Lord God, sa kadalanan,